Nagpadayon ang GMA Kapuso Foundation sa pagdasig sa kabataan nga magpadayon gayud sa pagtungha. Usa na niini ang paghatag kanila sa mga nagunang panginahanglan sa pag-eskwela. Dito sa Eastern Samar, moabot sa 3,300 ka mga kinder o grade 1 nga beneficiaries sa unang hakbang sa kinabukasan project si GMA Kapuso Foundation. Gikan pa sa tulo ka lungsod ang maong mga bata nga bago ang mga school supplies. Ang bag adunay sulod nga 5 ka mga notebooks, 2 ka pads, lapis, tahal, eraser ug krayola. Naabot usab ang GMA Kapuso Foundation sa mga isla sa Hilabaan ug Hinulaso aron mag-apod-apod sa mga gikinahanglan sa mga batang tinun-an. Dako kaayo og kalipay ang mga bata ug hasta ang ilang mga ginikanan. Kaabag si GMA KF ang Department of Education, 8th Infantry Division ug 14th Infantry Battalion sa Philippine Army. Kauban usab sa maong misyon ang kapulisan ug Municipal Risk Reduction Management Office, kod MDRRMO.